Apa yung natawag tikas to boss? Ataoy? Ha? Pwede ba ka makikita? What? Talang kaya? Papel ka na surat na. Ha? Ano ti requirements ita boss? At nung makasirit kami. Boss. Baka baling kami ako What? Ganap nga bibamak. Partner ko ni Gwen. Ha? Siya. Gwen! Labas ka nga! What? May magpapapicture daw sa'yo! Sayang nga din iPhone mo. Tapos headset na. Ay. Sana all. At paalam makakita ko Madam nga awan sinilas na, nakasaka-saka. Apuram ka diditan, ta doon nga sa om. Ha? What? Sabi kasi tayo pinagsasaong, madam. Di mo may balbalik kasi tayo bagbagam. Nagakastil ka talaga ti madam. Ha? Hindi mo katungtong ating madam. Madamdama ka lang. Aglaba ka lang ditan, nagadung nga sa om. Makikita mo nang naglablaba ako. Uminom ka diditan eh. What? May balik ka sa mga tayo bagbagam, madam. Tingalaki din na yan. Ay! What? Tama ni madam. Pati pinagkig to, wrong timing. Ay! Api naglukukan balong. Apa yung nagpintas kami madam? Ano ba? Pintas si madam kaya. Patusumaw. Bilyonaryo na ita. Ure awawan, ure mabunglog to itlog ko. Natakaman nina. Nakano sa ako, madam, tugaw ka na din eh. Pula ka lang ako. What? Ito lang madam. Api kas dyan, naggalsaw. Pumunta ka mo madam. Pinainom ko lagaro din. Makawit ka pa lang. Di ka kayo malangan, luklukon da mag. Naisip ko talaga yun. Takala ka sino. Okay sa Andres, bumalasyo ka pa yung makilaba. Ha? Pakialam mo ya. Kailangan ako ti kwarta. Ang pagkatang tigatas di anak ko. Apa ayawan pulos ti kwarta maon. Tunod na lang api. May kilabati dito karuban. Di sabanan, abnormal nga talaga. Api sa naman mo na harad tuyak. Dito man. Taka man nga paspasa dito tuyak. Kahit kumalang na yun. Awan nga rin mo brak. Kaya, Go! Kinabaka mo ata. Damo bra man sag. dapa pananta, parta ka maglaba. Dan alabsakid dyan, shooting. Shooting? Basketball man ay. Pudpudot. Sika na. Madi ada, yaji video, aji kung kunanan ni. Ano? Yan? Ay matajasa eh. Pakasas ka na ay. Wey, naji action kung kunada nga, yaji mabubuyam di Facebook. Sigurado ka ha? Sino nga artista kita, Jai?
Radyo idol ko nga na kwa. Ni Gwen. Boy, narda, ini gue. Napinta sa Joy si ka. Ang dubo na. Tigsa nga talaga ti tama. Nagado nga mapansin mo, nga di pa iubit mo. Sa uka mo. Kapay na magmagnagay di babae. Natin mo na napansinan. Di ba ubay? Nagado nga sa ub, minta kita-kitanin. Baka malmal pa sa gidayin. Kasano nga dabi din yung Baak. Ibatim kit diditaan, ipatuloy mo to kini madam eh. Madam nga panay natay ti kukunang. Kasi sa bang, di mas kasi ni madam ka, oh. Subang gitu Baak. Di ba di cameraman dan eh. At siguro director dan eh, pogi kay. Hindak inbox ito. Arte ka, oh. Apa yung natawag tikas to eh, boss? Ataw, Pati ba ka makikita? Talang kaya? Papel ka na surat na. Ano ti requirements ita, boss? At nung makasirit kami. Boss. Baka baling kami ako, ah. Ganap nga bibamak. Partner ko ni Gwen. Siya. Gwen! Labas ka nga! May magpapapicture daw sa'yo! Sino ba? Alam mo, nagsushooting kami. Tumba ka to! Kisti sa bambak. Madi mga Gwen ata. Penguin ba? Para naglaban. Sige direk, mapana ko. Paano na talo ni? Sabay! May magpicturean! Hanin direk, thank you latan. What? Kisti sa banan. No, may labak to yan. Nilabaan ng samo ni madamay. Sayangin. Punta si di aja ni Gwen, di ba? Kisti sa ban. Kumadi mo ating nga Gwen. Ni Gwen. Ni Gwen Garcia. Madi nga dyan. Ay, iso aja ya. So ti makikita kay di cellphone mo eh. Ikaw na nakidigawi dahil. Dapay pala bala kanya ni madam. Kidino kayo mo tulungan kan. Tanungan pa sa toy, dama nagsushooting di bangay rin. Mapantaman ka dyan. Sigurado ka? Nagpipintas ka di sa shooting jay. Baka kasi matatayag. Haan, legit agi jay. Kasla iba na alawi agi jay. Iba na. Sino jay? Madyak na idol na jay. Bahala ka. May kapis ka. Nagsisiksida pa yung ordi jay. Siksi. Adula kami. Nandun mo lagi jay. Yung na yung ANDRES na yun. Nakar-arte ka. Kasla si ka, madinaang to. Kala ko ma. Wala nandun da. Nandun kinagagata jay. Madim kaya di maday. Pahalakatan. Nabakalatan. Hanggang ka na umangdod ka. Kisti sa ba ng tao. Makasaumoy. Nandun pa isa. Madam! Madam, dami pala bam? Ay bayad ko!